Oh, may hapon partner. May hapon po diha partner. May hapon sa ato ang mga viewers, mga listeners. Yan na po sa ato ang programa karong sumbunganan sa Katilingban. Musta man yung mga adlaw partner? Okay ra kayo partner. Mga dia partner. Okay ra pud kay partner. Kining letter sender na to karon partner, walang dili okay ang adlaw. Murag dughan na po. Sakit sa dughan. So karon ang letter sender karon no, lalaki. So ako'y mubasa kay lalaki. Dili madugay ako na ning basahon. Pangalan sa tong letter sender karon is si Adonis. From Santiningan, Danau City, Cebu. Shout out diha no kung maabot mo ng atong video diha, mayong adlaw sa inyong tanan. O amping kanunay. Ingon ni Adonis, sa dili pa nako sugdan ang pagsaysay sa ako ang kaagi palihog sa pagtugtog sa nga awit nga naguluhang Nursing by Indiptiums. Kaya Adonis, sorry kayo mga imig dispensa nga di na mo ni ma-play nga music kay maka-copyright ta Adonis. Kabalo na ka na Adonis, pasensya kayo, ang among mabuhat diri is magbasa ra gyud sa imong kaagi. Susugdan na nato sa pagbasa ang kaagi ni Adonis. Way back on May 2022, one time na ipesta sa ilang baryo. Nagsabot mis akong mga barkada o classmate manglaag mi kay lagi walay klase. Nya ni ana ko sa classmate nga mag-abot ra mi dito kuyog akong mga barkada. Nagkakita nami sa akong mga classmate o mga barkada, malipayon kaayo, suroy-suroy, kay lagi na baguhan. Kay naburyong bayata sa quarantine before maong namawi. Pag-abot ana sa pagkagabi, medyo awkward naman daw dance contest, maong wala na lang sadmi na mauli. Wala na lang sadmi na mauli sa akong barkada niya. Nag-standby miss akong barkada niya, akong classmate nila kao, balik na daw siya after time. Nibalik siya din na ay kuyog nga chicks. Iyaha daw nga ig-agaw duha ka buok kamisad akong barkada among giila-ila. Ila-ila na partner. Kay gi-introduce man siya sa akong classmate, anak ko, hi, I'm Adonis. Dayon tunol sa akong kamot iyahang gidawat. Og di ana siya, hello, I'm Jane. Human na nagkaistoryahan na me getting to know each other. Sorry nawa. Lingaw kaayo ang among panag-istorya kana kung murag kami ray tao, and then akong classmate na kay magsugod akong classmate na ana kay magsugod na daw ang dance contest. So mauto nang lakaw nami na nanaw migsayaw, lingaw kayo ang contest while sige mig istorya ni ana. Well, sige mig istorya. Ni anak ko nga i-add ko sa FB.
Pagka-open ako, na ay daghan friend request. Ug na ay message request. Akong gi-check, nag-add jud di ay siya nako og nag-message request ako dayon siyang gi-confirm. Ako dayon siyang gi-replyan, mao to didto nagsugod among convo ni Jane. Kada adlaw, gabi, permi ga-chat-chat bisan og klase ko kung muadto. Kung maudto, mag-online jug ko kadiyot para lang ma-update hangtod sa ni anak ko, friends ra jud di ayta nga. Friends ra jud di ayta. Nya, grabe na nato ka sweet. Aw noon, okay ra sang friend kay dili ta masakitan. Kumbaga, gusto nila friend ra daw, parang lalaki. Ni-chat man noon siya sa akong amigo nga I like Adonis. Okay, ni-chat sa amigo nga nakagusto daw kay Adonis. Mao na i-chat ni Jane ngadto sa akong amigo. Lain kuno kaayo ko kay friends jud kuno akong tan-aw. So mao to nanguyab ko niya akong gitagaan og chance. Grabe no? Kaayo ba hangtod sa ni anak ko nga surrender na ko oy ug wala ko nagtuo nga katura di ay istorya iya akong gisugod. Finally nagkauyab na jud me. Inspired kayo ko kung may eskwela, okay kayo ang among relasyon. Hangtod sa ni anak ko nga hangtod sa ni anak ko nga sa pagpanimba ni Jane ni anak ko manimba ta. Domingo kay birthday man ako so mao to excited na kaayo ko madomingo. In that day birthday na nako nisimba ko sayo kaayo. Sayo kaayo ko sa simbahan wala sad magdugay ni abot si Jane akong gisugat. Pagsugat nako na siya ko kay iya akong gihag. Og nikis. Nikis siya nako og ni-greet siya nako happy birthday kuya. Happy kaayo ko in that day. Human ato okay pa kayo ang tanan. Manglaag mi usahay mo simba og dihay usa ka higayon. Nga ni chat ko niya sige naman lang og sin. Dili na mo reply bisan online. Iya pa jud kong gi-unfriend. Grabe kasakit. Nagpatabang ko sa akong igagaw ni ana ako nga gaw close man jud mo akong sa akong uyab niya classmate pa jud mo tabangi ko bimoto yang gi tabangan gi add kog balik og okay na mi na okay na pud sila. Ni anak ko niya nga Jane kabalo ka katong time nga wala jud ka ni reply nako nasakitan jud ko og napiktuhan ang akong pag-eskwela. Ni gamay akong grades. Moto na ngayo siya sorry. Ni anak siya nga dili kuno niya usbon kay love kaayo ko niya. So mauto gi-accept na ko yung apology na okay na ang tanan. Okay na ang dagan sa mong relasyon hangtod sa niabot ang mga buwan. Nahilantan ko. Caring kay siya nako hangtod sa wala nako. Hangtod sa wala nako ka online og nahibong na lang ko. Nga cold na kayo ang akong uyab. Nakaanak ko basi ng luod lang kay pila na ba ako kaadlaw wala na ka online. Sa sige na mog chat bisan cold akong giagwanta. Og gisabot sa pagkabuntag ana nag-online ko, nag-open ko sa akong account.
Mauna lay nabasa nako ang iyang chat. Pangita na lang uglain kuya kanang mas deserve jud imong love. Magbulag na lang ta kay murag dili man ta para sa usag-usag. Grabe kasakit ang akong nabasa. Wala ko nagdahom ngaing ato akong mabasa. I-explain ko niya og ngano ni ana ras siya nga magbalik mi sa akong ex. Uy, nagbalik dahil sa ex. Okay, last chat niya dayon iya kong giblock. Kanimo Jane, hope nga nagmalipayon na kas imong kinabuhi ka. Og hinaot nga ang imong gibuhat nako dili nimo buhaton sa uban. Nasya yung kwandre. PS. O, PS niya. Ayaw duwai ang tao nga nagtinarong nimo. O na lang daw niyang unahon karon partner. Sa pagkakaroon, nag-focus na lang ko sa akong pagtuon. Daghang salamat. Okay, partner mo to ang kinabuhi ay dito na human ang sulat ni Adonis. Okay, no? So, partner, uy! Grabe ka intense ang ilahang sa kuan na ito sila nagkaila sa kanang tagbo-tagbo. Silbi usa ka okasyon sa barangay. Then dito sila nag-ilhanay. Nagkauyab sila. Pero ang babae day na gusto niya sa permero. Tapos ang babae rapod sa kadugayan, maura po iwa na po yung gusto. Ako nang ginatawag partner nga, maayo ra gisugod ang tanan. May masulti ni Wato kaya doon sa partner. Pero nindot man pagkahuman, pagkabasa siyang sulat, kaya iya raman pong kuwan niya, mag-focus na sa skill. Makarelate man po tayo. Ayaw dulai ang tao nga nagseryoso nimo. Kaya partner, oy, kay nanaabot nakastao nga seryoso, diha mangita pa kag di seryoso nimo. Ano may masulti mo ka, Adonis? Kuan, makakita pa na siya glain partner, makakita pa na siya mas better pa ato. Si Jane to siya partner, diba? Makakita pa siya mas better kang Jane. Makaingon man ta partner nga, pwede man ka maging better para ana, pero kuan, hindi dyan nga, mas maging better din ka para na nga tao kay nagkaroon ko lang para sa imuha niya ikaw magkuan ka. So, mo na lang yung siguro inindot yung buhaton. Yes, partner, study first partner. Okay, para sa ako Adonis, no, kay siyempre, murag bata pa man pug ka. Katong ang kuan i-charge na lang to experience. And kabalo ko, ang kanang tanan na ay rason, ay purpose. Partner? Yes. Okay, no? So, kanaman kong ingon ana, kanang labi na kanang crush lang, kauyab mo nga, kanang murag, sabot-sabot ragon. Yung dili lang nakasintro ba nga nakaplano. Nagi posibilidad nga dali ra gyud pod mahupas o dali ra pod nga mawagtang na nga gugma, relasyon. Ay kabalo ta maabot gyud ang tamang panahon. Naingon nga kung para na sa imuha, maimuha. Hindi na para sa imuha, mayaha. Ito ay Adonis, padayon lang, mas mayo nga nagpadayon na lang kasi eskwela karon. Ay ugma damlag. Ayaw pug tuwa na kanang istorya nila nga asa ra man ang uyab-uyab ug makahuman kang eskwela. Ayaw to ana. Kaya ako mismo nakahuman ako ng eskwela, wala gyud nagpila. Juga. Di na tinuod. Ay nako. Adonis, stay strong lang diha. Padayon sa imuha nga pagtuon. Antod sa moabot ang panahon na ikaw magmalipayon. Daghang salamat ug maayong hapon. Mga viewers taon sa inyong masulti sa kinabuhi ni Adonis. Ni kaagi di niya. Kana lang. Bye-bye.